nagsimbag si Tito Al nga pakasdan si Leia. No way. Alfon? Alfon! Una, bayo ka na akong gitambag kay mo. O sige. Wala po na itong bidang ito sa mga pa. Kanya, magawas ako. Pahuwan ng Chris mo kwarto, ha? I was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back. Alfon, magsulti ta. O, doon kwarto ito mag-usog. Ihatod ko lang yung binong ito sa mga pa. O sige, ayaw pagdugay, ha? Oo. Papaabot ko nimo. O, lagi. Magkuwatan ko nimo sa tong kwarto. Try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring Yan ang nagilak matuod ko. Ayat, ito na pa. Oh, naghilak na sad ka? Katapusan ko na ning paghilak, Judy. Kinahanglang batunan ko ang pagkaisog. Puslan man nga naingon ko niini. Gamiton ko na ang akong utok. Himuon kong puhunan ang akong tingog. Aron pagpukan sa pedestal nga gitungtungan ni Ma'am Carmi. Mo-apply ko pagka-singer sa tapad nga bar ni Ma'am Carmi. Tan-ang tagkin sa hugupan sa mga customers. Makigtigi ko niya, Judy. Mata sa mata. Ngipon sa ngipon. Kana! Naaraman di ay na! Timan iyads. Why mo daog-daog kung why magpadaog-daog? Kani adto pa na gisulti nimo nako, Yads. Ug wa gyud na nako kalimti. Girehistro ko na sa akong utok. Di na gyud mo hilak si Leia. Ang luha ti mailhan sa kahuyang. Mubarog si Leia nga malig-on, aka Lovely Catwoman. Take time to realize Ano yun? Go, girl! Let's go! your one Tarong kang pagkamahan! crash. Dili mo tudloan si Ramil! Nga pagkasla ni katong ambisyosa o mangingilad nga Leia Delfino! Carmi, mahal ni Ramil si Lina. Bisan pa ba sa kabatuuran? Nga siya si Lovely Catwoman? Ang star sa itong bar? Sa itong KTV and Music Lounge? Ha? Nagpasabot lang ka na hugaw siyang pagkababay! Dili siya hugaw, Carmi. Og na matudaan kini Ramil sa dingin na angko ng kaputle ni Leia Del Peno. Oh my God! Oh my God! Nakigloon si Ramil nito babae ambisyosa? Makakaripot mong ipasabot? Hapon! Oh, Carmi. May tulbago ng atong anak ngadto kang Leia Del Peno. Mawag kinahanglan iya kini pakaslan. No! No, Alfon! Mamatay na una ko! Dili ka makatarunganon niya na. O ikaw, unsa ka man, ha? Konsentidor kang pagkaamahan. Ha? Wa ka mo gamit sa imong utok. Muhala ka lang. Ha? Dili mo gamito ng imong panghuna-huna ang imong utok. Ako doon naman, wa na mo gamita. Tungod kay wa kay katiyo. Gusto na! Gusto na, Carmi! Alfon! Alfon, unsa ka, oy? Tambal! Ha? Ano yung gusto tambal? Tambal! Ay, di mo ibutang! Ay, Isin! Isin, Minggoy! Pagdali! Pagwakot tubig! Ay, di mo ibutang! Wala sa buwan! Sa Bluey! Alfon! Alfon! Kaniyot lang! Alfon! Alfon! Kaniyot lang! Alfon! Alfon!
Alfon! Alfon! Ising! Abli na! Sud na! Ma'am, darap tubig. Pagdali! Eh, nausap na si Sir Ma'am. Ano na pangutana? Oo. Ano na? Pagdali na, Alfon! Hala, uy, nausap din na si Sir Ma'am. Sige pa rin pangutana diha, oy! Kakita kang nagkaliso na mi dire! Ay, sorry, Ma'am. Lako! Alfon! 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 Oh, usa na? Usa na yung magibati, ha? Alfon? Dan. Papawa yan. Papawa. Sige, dali. Ramil. Ramil. Plaster og tarong di kita puhan di ka. Sige na. Ramil. Ako ni Ramil, si Pauline. Dili ni si Leia. Sige, tarong. Tarong di, tayo na. Tarong ba? Nagubog-hubog man ka, uy. Umi. Dili ko hubog eh. Si Leia. Nakasako ang Leia. Yaks, kaluod ni mo. Wa ka hugawi? Ha? Kana si Leia, napasapasa na sa laing-laing laki. Iyak, kahugaw. Shut up! Dili hugaw nga pagkababae si Leia. Ug napamatud-an ko kana. Ramil, hikalimti na ng babayhana. Dili siya angay ni mo. Hugaw siya, dautan siya. Ako, Ramil, ako ang angay ni mo. Gusto na Pauline! Igo na ang pagpasipa, magsulti kang Leia. Pagmata na, uy, Ramil! Hantod ba gihapon karon? Bisan nahipaw ka nga, hugaw na babayhana, nahigkog man lang gihapon kaniya? Ha? Mahal ko kaya si Leia. Leia. Kung sa may namang iatubang ni umasong ibuhat. Bisan pa sa pagpangilad ni Leia Delfino? Bisan pa sa iyang pagka-lovely Catwoman? Ha? Padayon gihapon siya nahigugman itong babayhana? Dan. Wala tayo mahimo, anak. Kaya dili kita mo nag-control sa kasing-kasing ni Ramil. Pero unsaon na lang kung simba ko. Magbunga ang itabo na mong iramil. Kung si Bako nga may tabo yun na. Kinahanglan na yung makigbisog ka. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan
dahil